ganing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Daghan salamat mga apo nga. Usahay buutan, usahay buang. Ang akong mga garden din he. Mga balik maning loy imbes kain sudlot-sudlot na ng kuan mga unod hambukan maunta na ni. Ang alabati wa na. Kamatadyo na. Wala. Ako ni hambukan ni loy akay daghan mo tanak ni unod dan nudlot na. Sa ang pagkuan nga may hambok. Paburo ko mo tanak permi ang punuan ani kay aron an unod di palita. Sabay si dagan-dagan ani kay pop tunggo hino nang sikihan ng balik ng alabate hino diha. Dagan na para magubo. Wala gulay. Kaya fried chicken piminti. Fried chicken. Tamak-tamakan ako kaya dili mga buwi kay fried chicken so piminti. Tamak-tamak kay di ba pungkol ka diha mo sa patakaning boyo. Oh. Tawa naman ay paglaom mabuhi la. Dagan ka na mamatay. Wa na paglaom na buhi. Nakakita ka anang nanaay mga dahon wa na paglaom. Pwede juga nila. Mabalik gani ng abot gani na ako pagtigbat na imulubot di tang-tang na. Laminjala. Magkatamak gani ka diha og bildo maminjam na ko kay ug mosamad lang ka. Wa na diyan mo kay mga bakoy kay hugton ako pag utod. Ambak. Diri. Ngita yung piyang. Sangod sa Oh. Tigid kaluhagan ang lawas sa suwako eh. Minja. Uy. Dili ka go anwak ng imo lawas? Huwag nang kabog-kabogon pa. Ha? Ako kay bata pa man ko. Ate gulang na daw ka mong haguan ka. Siya bata pa man daw siya. Kaya lami lagi hilhilo na imo waik. Artista niya, ang tirada niya. Dagan ka ng buwang. Karatista. Kanang ta pagbilik unta lago pagkadaob. Unsala. Kanang pagbilik sa iyang lawas lago unta na paghimo mo. Ano ito? Oh. Unsay mastorya nimo ato? Karatista bito ning putot. Sabi na putot na karatista. Naisipa on rakas kalaban. Lago si ko aning wako. O high blood pa siguro kung atake na ko aning mananap ni. Ako pa yung iro, intigon sa yung kadino. Ayaw, oh, napa dyan parkuriro. Parkuriro ni! Ay, parturiro. Oh! Oh! Suga, oy! Kit, usab! Kit! Kit! Usab! Di ba pasuga yun?
dala. Wala. Kikik. Ah. Majisaw. Ah. Tapos nagdiyo na lang kula. Dili, bitaw ko permi bata. Habit na may kumalitaw. Ulit tao di ay ka. Up na. Ay, nala, uyab-uyab nala. Makauyab si Wako la. Ako'y badi anak ni Injo, gumusugot. Pagkonsumisyon ra ko. Kaya nga naman. Kasi sige lang kaon, sige lang long agang asawa. Ayaw lang na ilong agon lagi. Dagan, nagbugas. Oh. Ano daw ka? Ayaw, dre, ayaw, dre. Nga ni daga magbugas. Yan, pak daw. Unsa wa? Dagag bugas kay Pero maminti di ay kabuhi. Artista, mga salaingon. Sapsapon ko na imong hawak. Magsalig mo na kasi babad. Sa mga buwag, ganiya pa na ako tanaw na wa lang kalit. Pag-igo na siya yung sulod na wa. Isalad dia, isalad ha. Dali kong tubig wak. Isalad dia. Ah, Maigo ga. Kanang imong baba pa abto na ako na diri sa linga. unsa yung katawa sikit la. So ako, oh, arkido. napay makuta. Dito lapid. Lapid-lapirong pino ng imong ngipon. Huldak to! Walang kikilos! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tok tok tik tok tik tok tik tik tok tik tok. Latagay may kwarta la. Latagay ko kwarta la. Umi arang magkildo mo diyan mo koy kwarta karon di mo nako pamangagan. Nakapoy ka ganto. Kapoy kay sig kanta. Wa man ka na ako sugo ah. Iyong piso. Raul. Curi, Raul. Uy. Hindi akong katambak, hindi kay got. Ayo ay. Uy, uy, takil po. Impus parmen. Parmen. Mag-iayun naman akong Hay ning mga bataan na burag way kakapoy. oh, pinay-spike and dagdu. Wow! Ay, nakatik-tik, mara ka amang vlog, amping, inaot na malingaw mo, amping ni kanunay. Bye-bye. Bye. Uy, kami kay una.